supporters kaysa 1,000 imong idol. pesos. Or Android cellphone. Gani ba, Matangin sige ka karong magkumpara August din 8 na, ha? Tukhang sa Love Radio. Makita ko mga Tuktok, kakalahian, kanyo, tiyo. premium na ka. Ginabi na. Gani! Tawin sila mo pasabot. Lahi na kayo manungti si Mr. Win sa imong idol. Ikaw ba? Mahiluan na yung pag-ayo ibon huda at imong idol. Wala gito'y ayo. Wala pa lang gusto mga pumili. Oh, mga Love Radio. Ay, ay! Ang Muslim na programa ay labeled SPGO, Striktong Panggurang-on. Mga idol, may resulta ko ng akong pagparda sa hulog sa akong uyuan. Hinahinay ko na nakuha ang akong pundo sa bangko. Kay wala na ko'y daog-daog. Musuliman ang ako. Pero, unsay munda, nabuang ka na matigali kadling. Karoon ka na hinuod-buod na kadako ka na gawa. Muragyak na gipadunggan ang gibuhat yun. Si Mr. Win. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? Diyo ka totoy og lulahubad. Abi ko kalipay ang musugat nako dinhi sa syudad. Nagtuo ko nga siya ang lalaking akong gikinahanglan. Sayop ang tanan. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Susie. Ug sa dili pa ko mopadahin og aso ni akong sugilanon. Muhangyoon ako sa pagpa-play sa kanta nga naguluhan.
Basin og pwede patakang kapungan sa imong plano. Ayaw og dayon sa pagbiya dinhi. Pasaylo ako, ma. Pero dili na gyud ako maantos ang kinaiya ni Papa. Makumahibaw kung anong iya magi kong kalabanon. Naghuna-huna lang si Papa mo sa imong kaugbaon, anak. Sorry, ma. Pero hugot ng akong desisyon. Ug ma, sayo kong mugikan paingon sa Davao. Manimpalan ko dito. Ada. Oy, Susi, ikaw mag-iay. Dali, sulod. Unsa bang hangina nagdani mo din sa syudad, ha? O kadali lang, may dala lagi kang dakong bag. You mean? O lagiyot, milayas ko sa ato. Di ko na maantos ang kinaiya sa kong amahan, oy. Unsa ba guday ni, oy? Oh, dali, sulod. Ipahimutang imong dala. Kabangon ako, bisag dili ka mo sulti. Pero basa ko na ba nga muhangyo ka na ako nga dili ka una mo star. Pwede ba? I've still been searching, and long have I waited for someone to like me as me. To laugh with, to cry with, to be just beside with. A friend, that's all I need. To fight with. Kuya Tutoy og Lula Hubag, dito ko dangop sa gipuyaan sa kong kababata nga bayon. Naningkamot ko, nga magkakita og trabaho, o gikaluyan, nga nakasulod dayon isip tindera sa usa ka tindahan sa may Agdaw. Dinhi ko nakaila si Anton, ang lalaki, nga nagkapaputik sa kong kasing-kasing. Naging kami, og human sa duha ka buwan sa among relasyon. Iya kong gihagad nga magtipon. O kay gugmahan man lagi ko niya, maong nisugot ko. Sa tinuod lang, dito pa na ako nahibawan ang iyang trabaho, Kuya Tutoy og Lula Hubag. Sa club di ay siya nagtrabaho, isip waiter. Nakaluto ka na sa itong pamahaw, day? Oo, sa imong ko ni mata. Wala gid ko'y klarong tug sa pagpinaabot nimo. Pasensya na. Unsaon man kung kadaghan ng big time na customer sa club gabi eh. Kapaw na ka. Nagulat kong tip. Baong, nagpaugat ko. Di ay? Pagsukad na lang hinon palihog. Kay medyo, gigutom na ko. O dong, kadali lang ha. Ha? Mukuyog ko nimo? Oh, aron pa nga makasuroy ka sab sa akong gitrabahuan. Para sab, may laila nimo ako makauban sa trabaho. Oo, sige. Pero, di lang ko magdugay dong ha. Kay baho ka na ba nga may trabaho sab ko? O lagi, ang importante nga makita kanila. Ilabi na gyud sa among manager. Ha? Nga naman. Basta lang good. Ay napangutaan na pa diha. Tutoy og Lula Hubag, mikuyog ko ni Anton sa club nga iyang gitrabahuan. Dito, nakasuway ko sa kalaki sa mga babae sa sulod. Hilas kaayo silang tan-awon. Iya pa nga halos, naghubo na lang sila sa ilahang mga gisulob. Wala ko nagdugay, napauli ko sa balay. Usa ka semana, sukad atong hitabua. Kini ang nahitabo. Nagigsulti na ako ang akong karelasyon mga idol. Day, tingali. Nagkinahalang ka magkwarta, dili ba? Mawan gani nga, naningkamot kang manarbaho dili sa syudad. Sa tinuod lang dong, mag-ulang nanawag na ko si mama ba. Nagsakit ko na si papa. Pero dili niya kapatambalan kay pitos kay sila karon sa mua. Mao ba?
Kung mao ka na, timing na kayo. Timing? Sibot mong ipasabot. Praktikal naman ta karon day. Utog ang gikinahanglan aron mabuhi. Klaro ka ganin ang buot mong ipasabot dong. Abi mo man gud, natripingan ka ni manager, ya tumikuyo ka na ako sa club. Ha? Oh, og dili si manager lang. Hasta tong hapon nga among customer nga nakakita nimo. Dong, sa ko din mo ha? Ay sus, okay ra na uy. Ang importante lang nga may proteksyon ka. Ikaligo lang ko din kahuman. Kwarta ang importante day. Kwarta. Anton! I've spent half my life looking for the reasons things must change. And half my life Pero nibalibad ko, nasuko siya. Maulog desisyon kong makigbuwag na lang niya. Apan may bahad siya na ako. Naiya ko na kumpat yun kung buhaton ko kana. Kuya Totoy ug Lula Hubag, naglibog ko kung unsay akong buhaton karon. Tinudon ka ni Anton ang iyang gibahad nako. Kung ako siyang ipadakop sa pulis, may iko ba kong basihan kung buhaton ko kana? Baliw ka ba ang intawon ko ninyo? Magkuwat ko sa inyong tambag. Dagan kayo salamat mga idol. Ang inyong magtatampo, Susi. Inyong nadungog ang ato ang unang letter sender nga si Susie. So unsa man ang inyo mahatag nga komento ug reaksyon sa iyahang sulat tampo kaagi kapwa. Palihog ko sa padala sa inyong mga mensahe sa tuwang text line 09101085-215. Facebook account live ta karon kapwa no, i-search lang ug i-follow ang Love Space Radio Space Davao. Naabot sa ko ang personal Facebook account Michael Spaceling. Likewise ito ang fan page 907 Michael.ling. Wanna say good afternoon and happy listening sa tanang suking kapwa natong padayon sa pagpaminaw. Kanato karong orasa. Good afternoon mga kapwa. Kaya ko ang inyong nahimong on-call Dr. Love. Ito po ang inyong DJ, Mike Killing. Kumusta nakapaniud to na mo? Nakabanat ba mo sa kaon og ayo? Hala, sige kapwa. Pawalay sa muna ta kadali, no? Adlong Sabado karon. Sa mga way mga plano, sa asa mga buhaton o asa baka mo adto niya kapwa. Hala, sige, relax muna imuhang self og tune in muna ta kanato karong orasa. Before ta, maghatag kapatagan. Greet lang nako si De Los Reyes family. Okay, good PM. Greet ako si Inong, si Jarin na nagdula karon ang nag-greet si Unad Lino. Okay, happy listening diha kaninyo kapwa. Mahimo isumbong na nimo diretso adto ka police, dool ka sa women's desk. Ala, sige mo na pwede po na nimong buhaton kapwa no, kaya ang pagpamahad no, dili na siya ingon nga tiyaw-tiyaw lang, pwede nimo na siyang pasakaan og kaso sa tinuod lang pudsad. Gago ng tawhana. Binuang ng iyaha, hatagi ko sa complete name ana kay sa paruhon namo na adik ng tawhana wala nay respeto sa atong mga kababainhan no. Yan, nag-strong si ate ate nay lang ang puso sa kuha nalang kalayda arrest number nako ikaw bitaw kapwa. Dugang-dugang po kasi ang problema ha. Padakop na siya sa pulis ang boy. Hala, sige, bitaw, pwede po, no? Pero siguro mahimo ipatokhang sa una. Bulagin ang imong kaipon kay mapahamak lang ka anak. Wala na'y gugma na nimo si Eva di Aini sa Panikian, Banay-Banay, Davao Oriental. Hala, sige. Daghan jud kay ingong mga kapwa na to nag-strong karon kabahin ni imuhang ning imuhang kaagi karon. Susi, daghang trabaho na disente dai buwagi ng imuhang uyab. Greet na lang ko sa mga palahubog og tuba diha ila na ng pitas sa San Roque sa Daliao, Toril. Sigurado ko na minaw
ron sila gikan kay Joel of Toril. Okay, daghang salamat. Mayong udto diha or mayong hapon, no? Kaninyong tanan. Hello to Marisa Torino. Hello to Raymond Cabillan, Agang Madura. Greet me dire kuya sa Banana Packing Plant sa Maragusan. Always naminaw sa inyong programa. Oy, mayong pagmaminaw pud sa di ay Aringo family. Dia dapit sa may Dohali. Okay, daghang salamat. Paki-play naman ng song I Need You Now by Alias. Alright, happy listening. Yung bang pa nato mga kapong online, naghatag sila mga komento. Wala lang nabantayan gud si Villegas ni ako ang buhok nga pang high school. My God! Ay nako. Ito maglangan ka po ani anak ko ang sparring partner. Ato na pagkatagon, si Lola Hubag. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta na retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag Pas Butoy sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Oy, pinakugak ko. Maayong hapon, Lola Hubag. Yung hapon na sabi mo, Mike. You again. It's me once more. Nako. Yeah. Adlaw Sabado. Ay nako. Anong Sabado, Saturday. Saturday. Asaman mo ron, Habado. Ala sige, sa asa magani mo dapita mo adto karon kapwa ay. Pag-amping in taon mo kay parting inita, Gani. delikado sa heat Of stroke. course, no? So, tubig-tubig Oo. yun, ay yung kalimte. Ay, mo And, patuntuan ang kanabitang uso karon lulobag kining Pokemon Go. Pag-amping yun mo ni Pokemon, Oh. dasin ka mo ay ma-Pokemon. Di magsilbi ng maong dula diri sa tuwa. Di, pwede. Di pwede. Ha? Ay nako, duha ang mga posibilidad nga pwede mahitabo sa imo ha. Pwede ka ma-snatch sa ibong cellphone? O pwede po ka ma-heat stroke. Parehan ni Inday Swing nga nakuan siya. Naparok. Naparok siya. Naparok siya sa sige pangitan ni Pokemon. Ay nako. Nako kapwa. Anyway, so ani ato ang unang letter sender? Ito unang sender mo si Susi. Si Susi. Ang problema ni Susi, kaya ang giyahang uyab, kalibin day, pero ipon to sila tiyo. Oh. Kay kuan siya, patrabahoon mo dyan sa nightclub, mo Oh. dyan ditong agugugo. Agogo dancer. Dancer, Nako niya. pastilan. Dili lang gud kutob diha, kay ikuan po siya, kanang daw, baligyaon nun po. Ay nako, ibugaw siya iharong sa hapon. Okay, para okay ang bangorta. Ati mo na ikaligo mo lang na. Ay, naman na dahil kay pagkahuman, hugasan naman na, okay na. Eh, sa mo ano mga lalaki, okay ra na. Bahala pag daghan kay bumbugaw sa mga basta kana pong arangan pod kayo pod. May problema lang sa mo pero pababae manggod. Dakong respeto para sa ilang kagalingon ngayon. Labaw na wala silang kaagi or background lulobag no nga anay inganang Kung huwag yung ka pinaka sa nila. kanang sitwasyon nga, kanang kuan na, kanang patinig yung gipita, Gipita oh. kanang maingon ta ba nga kapit patalim na lang. Kung wa kasi na ng sitwasyon, ay lang sa diha. Gani po, Kung oy. pwede lang, na ba may lain dagang trabaho pwede nimong kasudlan niya, Ay, di ba? bisa pa man gani lulobag kung nanginahanglan kag kwarta. Siguro naman po kay mga paryente o mga suod nga higala nga pwede nimong Mga utangan. parinte po, di po yung mga nahot. Magasul-hasol pa kanila. Oo. Basta pag-amping lang yun kung nakakadihaan ang sitwasyon na karon. Di man nato na ikadinay nga nahag yun. Hadlo ka Amping po, lang nanay. yun yun. Ay, pag nahag yung medyas kanunay. Ay nako. Manam. Proteksyon kayo. Ay nako. Di matabang ang silupin medyasan gyud. Medyasan na Dili gyud. na pag-isi. Ay nako. Dapat ka na imong silupin, dili sige sud pitaka. Oo. Ha? Pero mahimo lulobag, di din lang gid siya mo enter. Oh, di man guys ako sa mo enter niya, makigbuwag gani siya sa laki niya, ingon mo patyon. Ay Patyon, gibahan-baharan nimo ha. Kinsa man ang tawhana na kaya Gani. mo. Hasion na mo na.
Pada ka sa imong kadlok, maghadlok-hadlok na lang yung kana forever. Ay, nako. Sulungon na muna ni Camille Biligas. Isumbong ng tatay digong. Oh, di ba? Ha? Pero mahimo niyang unang buhaton lulobag niya na may bahad. Oh, na Tapos may di naman bahad. siya ka iskapo. Oh, Di ato rin pulis. diretso na lang. Oh, mo ni, pa-brother ka dito, mo ni ang ipumasok mo yaw. Kung makigbuwag daw ko, di ko mong trabaho dito sa club, di ko mong sayaw dito. Iya kong patyon. Patyon kaniya. Oh, ana kana na kay basihan og sa tinuod lang pag moduli ka sa women's desk, i-priority kanila tapos confidential ang imuhang pagsumbong ana sa ilaha. Gani. Oo. Ha? So ayaw pa daw sa imong kadlok diha, ha? Kay manganad na mga ng klaseng tao, kanang kusugay mong blackmail. Manganad na sila, hindi na sila dapat pasana yun. Oh, nya kwarta man daw ang giapas aning maong tawhana. Kwarta na may Okay, siyempre na siya komisyon. Ah, Kay of mong course. mga customer ni mo. ni oh. 5,000 niya pa ngayon. Kuan ba rang kuan niya dos, 13 mo ha? Unsa man na siya nga kuan, unsa man na siya nga nightclub na. Dapitan na dis Davao. Katugon getoan ninyo sa una. Dito sa Tagum. Ay, kabuang. Excuse me po. Ayaw po ang tulyan. Tulyan niya niya ron. Ha? Ay, kaning Kamil. Ni, katong time dito sa una. Okay pa to. Wala to problema. Ulit ako ko to. Ulit ako. Karon, karon pagbalik kag atong yaging simana lang nakabalik ko. Uy, mingaw naman nagum. Wala naman daga na kayang mga dahil establishment. Pag pahuway na to. Oo, bitaw no. Ay, basil, mamasos na rin sa mga comments sa itong mga lagi na, oy! Oo. Uli sa mga ginikanan sender, please lang. Ayaw og sugot nga inanay mong trabaho gikan ni Mariel France. Thank you so much. Oo. Ingon ni mo na, bulage. Kay wala na ayo. Tapos, I think dili jud ka nga mahal, oy. Alangan Kay patrabahoon ka skuan sa club. Oo. Salamat, kangilo po na oy. Lisod man i-comment ana, oy. Mura magibugaw na siya. Oo. Na po may laing paagi aron mabuhi. Bitaw. Inlove ba gid na siya nimo? Dili. Dili gyud, ha? Dili siya good influence. Bad Maayo. siya gikan ni Sherilyn. Ayo kay na hibaw ka. Okay. Mao pa ni sulti ni Marsha Aguirre, bad influence po lalaking way pulos. Uli sa inyo, sender. Dito na lang pag-work, ikang JM Troyo. Alright. Hala, sige ka po. Og karon. Ano ba naman, ibrahe di ay mga messages, may... Oh, birahan ako ni Camille. Anong storya yan? Kami, na lang kayo mag-usap-usap pagka-uwi niya sa bahay Mamaya na. niyo. Pwede naman niyang daanin sa ano eh. Ay, ano ka ba naman? Anyway, ka po, ano? Mahimo magyud nga dapat kang muduol na lang siguro sender sa women's desk, no? I-priority na or tawagan ni kining ayaw na pud sa paglangan-langan din ha. Ayaw pagpaabot nga matikod ng imuhang kapares din ha na nag-anamanam na ka naginahinay na kag panghipos diha di ay tuod ay mo na iyang Di buhaton. po, kung nakay plano nga mo sibat, ay napananghid. Bitaw. Pagbilin lang kag suwat diha. Oh. Ha? Ay, kung mahimo, di na lang magbilig. Swat! At, Sibat! thank you for everything. Thank you, but no thanks. I can manage. Kaya sina, oy, demonyo man ang lakihan na. Demonyo na si mong kinabuhi. Ayaw pag supper anak, kay daghan pang lalaking tarong gikan ni Vanessa Salvania. Abnormal na, ingon ni Rone. Ayaw kahadlok, buwagi na. I-greet me Drestorel, pati nga kong uyab nga taga-bago playa nga always may naka-labrige. Text din ni, may nang tawanan, ipasalvage na. Grabe naman po. Anyway, alauna ko rin tayo size na giyod kawa. Dagan ang mga mensahe ng inyong ang ipadala, pero para kanimo lulaw bago sa may katapusan ng masulti nimo kang Ganiha susi. pa ko sige istorya, walang gito ni mo balihadi ay. Ang imuhang kinasing-kasing makaduot gud kayo sa iya ha. Susi. Ayun, nagkahadlo ka tong imong uyab, boy.
Pang-blackmail lang na niya pero di ka mo biya. So kung buhata kung unsay tama. Kung di gyud siya maundang o pang-blackmail siya dito iko na report as police. Ipablatter na. Blatter, manawag kag tabang sa barangay ninyo. Manay mayong buhaton mao po na isulti ni Princess Acacia o rin politiko o Gian Casinilio. Labi na si Chunil Panyo. Gani. O si Bagito Maldito o si Win Almirante. Ay, labaw na si Jamil Ordoño. Naminaw ka na to. Dagan salamat kapwa. No? Natin mga winners karon. Of course. Yes, pero una na to ning ato ang winner sa premise kalendaryo. Nakadaog siya cellphone and gift pack. Okay, na-claim na ba nini, ha? Wala pa. Okay, so Lunes po na lang ni mo i-claim ka po taga Santo Niño, YCF Agdao. Congratulations, Hirapan din ako niyan Ang Jun- hirap na basahin ang kanyang pangalan. Parang Junice. Junice. Junice, Marisi, si Roda. Okay, congratulations kani mo cellphone plus gift pack. Alright, at ang ipa ka po letter of the week. Ang ato ang pag-ailalahon kung kinsa mapalag nga winner, and of course ato ang napapaghihapon to. Aga siya tumay. Tok-tok hangyo. Tok-tok ang iyo. Oo. Tok-tok di abay. Tok-tok-tok. Ay, nako. Padayon talaw na ako rin tayo. So na ako si Mikey Ling. Ako si Lola Hubad. Oh, gami ang My. Hubad. Susi, ako matag-atambag lang sa imuha. Sa imuhang sitwasyon karon, ayaw na pagdugay, ay napaglangan, o ayaw na pagpananghid sa iya ha. Si Bat na diretso, kung napakay oras karon, makaigayon ka, ay napodsad pagpaniod to kung mahimo. Di ba? At least kung makita magani ka mo, tubang ka sa women's desk, no? Makita na lang makaluluoy jud kayo ka sa tanan. Di ba? If ever kung sundan paghihapon kaniya, di na ka mabalaka tungod na siya'y record diha kanila. Sa sunod siguro ni mo Susi, mahimo nga ayaw sa muna pakipagrelasyon, naglisod man day ka, di ba? Daghan man day mo mga daghan man day kag mga angay nimong bayaran, sustentuhan ang pamilya nimo nga nagsakit. Kung mahimo, paningkamot mo na sa imong self, no? At agig atensyon ang imong pamilya, ang imong kaugalingon nga makasugamak sa kalisod, pinaagi sa pangita o maayong panginabuhian. The same time, kung makasideline ka og negosyo, bisag ginagmay man lang, paningkamot, no? Pag-una og mga paagi nga madungagan ang imong income nga dili ka mo sulod sa nga nang pangit, maot nga trabaho. Bilib ko sa mga tungod kay naghatag jud ka og taas og dakong respeto sa mga kaugalingon. Inaot susunod, kung makalingkawas manggani ka diha, matagan ka og maing padulngan, no, sa kinabuhi. Ilabi na kung imuhang ipanalangin ng tanan nimo mga gusto sa tong labaw nga makagagahom, isalig lang kaniya. Wala imposible. Alauna 50 na. Padawang letter sender ato ang atangan sa itong pagbalik ihapon sa mga kapwa diri sa 90.7 Love Radio. Ako ang inyong Dr. Love Mikey Ling. O ba na si Lola Hubag? Once again, 90.7 Love Radio. Gani!